Korean Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Kasi. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Pa-condition ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko mautog eskwelahan, condition na kaayo ko. Sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni Musgawas. Okay pa. Ano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito magwapo. Sure ba? Asapan, ha? Kanina pa itong tinhi. Gwapo, di ba? Okay ra. Pero murag istriktuhan manugnaw. Hello, wait. Murag pa daw na siya sa itong classroom. Oh my God! Gusto na siya sa itong room! Classmate siguro na ito. Day, unsa-unsa na ako pagpatagad niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh, hi. Ingon anagit ka? Dili ka magtingog? Ikaw na ko niyang kitutukan. Kasi di ko. Ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili juga tigtingog. Sige, bye! Dili na lang ko malaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagdun. Day, kung interesado ni mo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding nai-uyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of uyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mi uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina radyo ko sikig chat. Di mo tupak. Ay, salamat. Tinawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Sayon? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Dagit ka sa ligan to, Marco. Sakit kay Day. Sakit kaayo.
kalami sa hangin ni Baybayon. May na lang diri. Mingaw. Uy, makakita na ako nga naghilang po. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Ganang kiyatagan ka niyo magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Ibagayin mo mahilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha, kay gigutom na ko. Kaon na lagi dihag una. Tiwason pa na ako niya akong gibuhat. O, pali ka gutom, ma? Gigutom na pero unahon sa rin ako. Nala, sige, kod. O na ko, ha? Babush! Oh. Di kaya na ako makakuha sa answer anyway. Manghihis ako, pi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin niya. Tiwasan ko na di ka. Uy. Kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk. Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nagikan. O may nuuin. Kay gutom na. Kanoon na ako. Patay, nabusog sa uwan. Busog ka, uy. Kasi! Sakay na! Dali! Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na! Ihatod ka! Thank you, ha. No problem. To the rescue, gid ka permi. Pag-una sa baybayon. Karon po'y, gihatod ko nimo. Wait. Time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa kong desk at ni aking adlaw. Oh. Doon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh, Hala. Mao sigurong dili siya interesado na ko, kay interesado siya nimo. Girl, huwata na lang mo confession nimo. ha? Sakto ka ko sa kong pagduda. Nganong murag naglikay naman sa Romel na ako. Nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad kit siya? Di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa sa Romel sa kumunahon ha. Dili man unta siya perming mutagad ug magtingog pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered ka ayo ka. So, di ko gustinuot? Na-inlove na ka ni Romel? Pero eksakto, gid ko da. Day, kung torpe si Romel,
Ikaw na may buhat og first move. Day, abi na ko og dili ka mo to nga. Di sad may pwede nga pasagdan di ka magpaabot din mo. Romel, sultihin ako ko sinuod. Nakagusto ka na ako? Kasi, Kay sa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sultihin ko pa, sakto ba ko? Or nag-assume lang ko? Kon. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaandang nga musulti na ako kung sa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. I love you. O niya, anak lang? Di lang ka manguyab na ako? Kon mo good. Sige. Para mas dali, ako'y manguyab ni mo. O yes or yes ra imong tupag. Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako sa siya'y na lalaki. Tipong ligaw tingin, huwag mong kausapin na pipipi. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero wag ko magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon 3 years na mi. Nagkita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal na ako. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN.